my channel, Bibi Pachi Garden. Niya ko karon sa among terrace, kay naa may mga tanong diri. Tanawon po dato ang mga tanong diri before ko maadto sa silingan. So, tanawon sa nako dito sa gawas kung asa nga silingan ang akong adtuon. Mao to ang ako mga silingan. Adto ko dito unya karon unyang taod-taod. So kani ang ako mga tanom diri sa terrace, guys, mao ni ang murag plastic. Tapos kani diri mao ni ang ako mga tanom diri sa terrace. So magadto ko dito kay naapod mi mga uban nga tanom nga gagmay pa nga naa dito nga akong gitanom. Tan-aw nato dito og unsay mas maayo nga tanom nga para sa atong sulod sa balay og sa gawas. Uy, niya di ay aloe vera, guys, ay kapachi. Gwapo kayo ang iyang ano oh. Karon pa ko kakitag bulak sa aloe vera ba. Abi na ko dili di mo bulak pero mo bulak di ay siya. Oh, nice kayo, guys, no. So ato ta dito, guys, sa among garden nga isa diri sa sulod. Ayun ako diri sa among garden kay ay nga mga kapachi, diri ko nag-agi ko sa among bridge paingon dito sa among isa ka labhanan, labhanan namo ga mga kapachi. It kani mao ni ang among nga tanom nga wala pa nako na expose sa gawas kay gagmay pa. Mao ni sila. Oh. Nice, no? Tapos adto ta karon dito, mo ni mga tanom nako nga gagmay pa nga wala pa nako nag-adto sa baba. Napa mi diri sa rooftop sa akong balay kay gi ano pa nako ang mga tanom nga di pa nabuhi. So mao sad ni, guys, ang mga manok sa akong partner kay wala po siya lingaw, so nag himo-himo po siya og mga iyang mga kalingawan. Mao ni ang iyang mga manok na siya sa lampati, na sila mga Chinese chicken, naay mga bantam, o naa daghan, napay bantam dito. Oh. So, magbaba na pod ko, guys, ang mga kapachi, magbaba na pod ko kay ato na pod ko sa baba kay pag-adto ko dito sa mga silingan na. Mo ni akong mga tanom, mga kapachi, mo ni ako mga tanom nga niya diri sa among hagdanan sa kusina. O mao ni siya. Ang mga tanom nako bag-o pa lang ni, wala pa na ano. So, ato na ko sa pikas. Mga kapatid, sa sunod nga video, magadto ko sa mga, sa ako mga silingan para mo-tan-aw sa iyang mga bulak. Adto na ko karon sa among mga silingan. Oh, Nis, asa imong pinaka the best nga ano diri? Na, tanom. Oo. Kani, si Orange. Ah, si Orange. Unsa? Hello, Tin, mag-order mi og milk tea.